Ito ko sa akong mga kanding mga kaibigan. Kaya ako itong hatagan og pids. Sa gula na kog tahop. Ako nga i-update og nangaon pa ba. Oy, mana mo kaon me? Nara mga kaibigan. Ako mga kanding nalubog naman. Nara. Ang arnubya na lang mo nagpabilin. Look, aw. Gamay na lang di ay. Oh. Oh. Aman. Manamog pangaon. Mana. Ako ning atong hubaran sa higot. Kuning gigaid mga kaibigan kay mamugno ang gud niya na walang gud oh. Ay sami. Oh, musmo man. Ikro og dili pa makamamugno di unta ti kaigaid. Muna kay mugno man sa mga gagmay. Mga gagmay oh.